Hello guys, turing na ini. Nagkagod na po og lubi karon kay para bingka. Karon guys, tan-awa oh. Inaala ra mo pinupre nga cake kay kuan mo basta kay ika-afford ba. Lami kining bibingka ni turing kay liki-liki. Bingkang pinalutaw. Tara, mapa kayo. Lami pa jud. Nagkagod na po og lubi karon. Hello guys, turing na ini. Nagkagod na po og lubi karon kay para bingka. Nagay bula oh. Kay ila mo ani? Mo ni siya kuan. Mukhaon dito ninyo kuan. Bula. Bula sa kanyang kuan. Lubi. Kami kayo. Kike. Tamis. Kay happy birthday karon sa amo ang prinsesa nga gwapa, Laika. Okay. Naglubi karon. Saan na mo churing? Para sa ato ang bingka. Bibingka ni churing. Oo. Lami kining bibingka ni Churing kay liki-liki. Lami manginang bibingka, labi nagpaibabog baga. Oo. Pula-pula nga mangliki ba? Liwat sa nagpiga. Kuskus piga. Kiyom-kiyom umpod. Kiumon oy. Apil ka ko. Mangaon mo bingka. Duha tanang. Nang hinaw na ka. Bago magay ko ligo. Dirti na kong panghinaw nang hinaw ko kanang kuan alcohol. Dapat akong panggana ni. Bitaw. Kato ibalin to. Ay butangag tuno. Aray pagaling. Giandam din ning kuan ni susit dira ang bugas para ipagaling. Tumutong ta jud ning mainang kay para mogawas jud ni iyang gata. Para kuan. Oh. Piso kayo. Magbuhat jud mig cake food guys nga kanang kuan pinobri lang gud. Kay wala may ika-afford. Lami na kay putong purma atong cake. Pila gasto ano? Nang cake. Ambo? Pila ka kilo ang kuan aset? Pila ra ito? Oh, kana Limang kana. kamo. Wala ka butog 100. Oh, cake na. Asa ta man ibalhin ang atong kuan? Piniga. Upa pa ni mo magkumot-kumot. Wa pa lagi. Anam-anamon ta lang. Amo himunog bingka. Kana ang nako nang kasi kasi. Bib. Ato ning pig og maayo kay parang ang iyang duga. Kuan. Karon guys, tan-awa oh. Inaala ra mo pinobre nga cake kay kuan mo man ta kay ika-afford ba. Naani. Lamig kay siya oh, ning tubo na siya. Di ba guys? Na mao na siya. Mo din finish products among cake. How kay nagbuhat ana? Nag-eskwela siya kuan. Humika na. Kasi wala pa, hindi ka na daw. Mao ni ang kuan sa bukid ng pinobre lang Oh, pero pinobre. happy. Nay bangs. Hey, Turing. Turing bangs. Oy. Ay, Nag-mix na si Lola sa atong Ikatay mo. Okay. himuonon og bingka. Ma siyang ginaling. mula na. Ay, oh.
guys. 2 kilo? Asulod? Higahi ba mo na urek? Unsa ka na? Ay, sin. Hello. Silbras? Uy, mga bata iro mo diya. Kasi di na. Una ang tanong. Hello, de. Ay, mga tao, parehak tinggal tanan, Rek. Terus yellow. No. Pero ang gisagol na. No. Ang yes. Ay, sino na. Karon mo tubo. No. De. Ay, punduhan ang planggana. Ay, talao, lakas joy. Dito ni like kan, dito ng babol. Birthday like ka, nagbingka mig 7 ka kilo. Tingna. Dur. Sa pagbuhat Nakaigit lagi sa ka, Nur. bingka, so Nur. inganion ra siya. Lalagi igit oh. Go Lola. Nana na siya. So, muni ang finished product. Kortihan pa ni siya unya para maigo dire mo niyang hulmahan. Chureng tabang dire. Hi guys, so karon nagbuhat mi karang pagkuan sa bingka. Bingka ni Churing. Asa si Churing? O kani guys, naidag ko kay magbuhat unig kuan. Asa kong chanilas. Naigagmay, naidag ko para kuan, para na daghag pilian. Maghimo sila langsung agan. Apay, kuan rin ayari na magpilipit na pud mo. Unsa lang gipanday dirang pinangkyop? Palitaw gyud daw ni iya. Churing, tabang dire. Wala ni, o dili. Kung wala ka ningal sa ang gipatubo, wala ka nagubot. O dili, o dili ba pa mangunas. Bilang gud na sa kana gyud. Ay init na. Ma, pwede na mainit ang yuta. Init na kaayo. Mag paghapa. Nagkuha na kag mag dito kayla. Oh, Panday ni balay. Pagkawa
tulay tigpasiga, be. Mangita tagkuan. Churing, haris kung abot ang idahon mo ha. Buta nga. Mauna ni siya, gilunod. Kung ang nato niya. Gilunod ang bingka. Muna siya. Taklobi, Churing. Takluban. Muna siya, oh. Takluban. Charot. Kasi churing. Oh, hug kay akong mama. Ako ane. Brigod kay akong mama. Si Kan bitaw me. Sige, pahala si Junipi. Wah, kailan sa mama. O kaila sa mama. Bani lagi kahoy kay di na ang bapaw siya anong kuan bunot. Mantay ko, ano bunting ani? Tayo churing. Kuan ning ato kaning murag. Di anak dapat. Ako ang bengka. Pinaligid. Bengkang hinorno. Dire po na ko ni dili ni sa yuta iluto sa tubig. Okay. Hello? Ay naibalas. Abangan niyo mamaya. Di ba sama sa akong liki nga muliki. Kaya ka ng balas. Kabalas. Oy. Ay sa kay magkuan man na. Mauni akong luto nga bingka. Naron nindot ang nagluto undi ugat di na ang Sige kayo, Jit. Gwapo kong pagkaluto. Magwahit man. Ay, Tama na upat lang sa kay. Upat lang. Yes, og ang taklob ng kuasa na. Bingka ni bingka. Liki. Bingkang liki. Dara, guwapa kayo. Lami pa jud. Oh, this is perfect. Perfect. Ang mga nagbingka. Hi guys, so ako kay assistant sa kuya. Ito lab. Video ito. Kani, dai, dara. Dara akong gisuguran. ate. Kana kay ipit ati. kana. Perfect siya. Kimi kay may tigtuslok. Ako kay assistant. Oh. Oh, dara, haon. Perfect siya no. Kana. Napaig lang ang kilid. Oo, nagwapo. Inana na. Ano din na? Mo ginabingka. Birthday to you. luwagin na to ito. Anin. Sila lang. Pagbago tro. Sila na. Ay, nugas dun. Adi, nugas dun. Ay, kumpiyasas manok dito. Magagaling ka, oh. Iyawan. Babaan.